Ang pila na katuig nga abugon nga kadalanan nga giantos sa katawhan sa lungsod sa San Francisco mahuman na gayud karon nga simintuon na sa Kapitolyo ang Santa Cruz Kabungaan Road Section. Ang maong road section makabenepisyo og tulo ka barangay didto sa lungsod sa San Francisco nga mao ang Northern Poblacion, Santa Cruz ug Kabungaan. Ang maong dalan nagkantidad og 79 milyones pesos, 32.7 milyones pesos nga San Francisco Puerto Bello, 20.7 milyones pesos nga San Francisco Tigis nga dalan ug ang pagpaayo sa box culvert sa poblasyon nga gastuan og 12.1 milyones pesos. Kasagaran sa maong mga dalan, si Garcia pa ang nagpa-aspalto kaniadtong una niyang paglingkod isip gobernador. Sa tulo ka adlaw nga pagbisita ni Gobernador Juan Garcia ngadto sa isla sa Camotes, 212 milyones pesos nga kantidad sa road concreting projects og 7.8 milyones pesos alang sa pagpaayo o pagpatukod og mga multipurpose covered courts ang iyang gisubhan og gi-groundbreak. Didto usab sa lungsod sa Puro, gisubhan usab ang 12.1 milyones pesos nga box culvert sa Barangay Adela. Dili ko na ikalimtan og inyong kasaligan. Inyong kasaligan gikan kang Gwen Garcia nga sa kanunay ako gayud pagabaslan sama sa panultihon sa akong amahan. Amor con amor se paga. Ang gugma sa gugma pagabaslan. Ang akong gugma alang kaninyo walay puas, walay paglubad ug hangtod karon nag-uros-uros ba sa kainit. Gilabang usab ni Garcia ang lungsod sa Pilar aron maghatod sa serbisyo pinaagi sa Caravan of Provincial Government Services ug aron subhan usab ang road concreting ug infrastructure projects didto sa Barangay Esperanza sa isla sa Pilar. Dili lang makabaton og bag-ong multipurpose covered court ang mga mulupyo didto, apan makabaton usab sila og bag-ong barangay hall nga gipasalig ni Gobernador Garcia. Ang ngalan ba sa akong inahan Esperanza? Unya nga akong ngalan Pilar. Mo ni ka special ning Barangay Esperanza. Kay niya dinhi ang duha ka pangalan sa duha ka linalang nga ang kasing-kasing alang ng gayud sa katawhan labi na dinhi sa Pilar. O kining maong barangay hall tinimo pa ni sa akong amahan nga kanhi gobernador. Mao na nga angay lang gyud nga atong butangan og manindot nga covered court usab dinhi sa Barangay Esperanza. Apan nagkinahanglan mo og bag-o nga barangay hall. Kay kini guba na gyud kaayo. Kung gusto mo, kana gusto ra mo. Kung gusto lang mo. Kung di na masuko. Usaman gawas ini covered court. Tagaan sad nato ang Barangay Esperanza o bag-o nga barangay hall. Samtang sa Barangay San Juan sa lungsod gihapon sa Pilar, gisuban usab ang 112 milyones pesos nga circumferential road ug 3.9 milyones pesos nga covered court. Diyon ako damha nga ninin tuiga mo barog na ning atong covered court taga Barangay San Juan. Daghan jud kayong salamat. Wa mi nag-expect Bob nga mao ni mahitabo murag usahay makahilak ko. Unya nabati nako Gob mura jog sukad na sukad karon pa man siguro ka nagkanganhig San Juan Gob. Para sa sunod ikaduha. Uban sa report ni Paula Mendoza, kini si Sheila Gravinas, balita sa Sugbo.